everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Wala siya laing gwapo sa kalibutan. Aw, ambot lang ha. Tingali. Oh, tingali sab. Dili. Wa pa mo kumaygugma. Di ba ko kasulti ana? Kaswerte ka si mahigugmaon sa. Kaswerte ka ha. Ingnay noon, nga wa siya'y swerte. Ha? Hi, Marvin. Wala yung kagwa magkailan ako nga moingon ka nga swerte ang tao nga akong higugmaon. Mabito nga nakaingon ko ana kay nakailan ako nimo. Ah, okay. Sakto di ay ka. Swerte di ay siya kay dagan man ko kwarta. Oh, Di na siya maproblema unsa ibuhin ako kay ako pa man kani ang mubuhi niya. oh, Sakto gid ay ka uy. Swerte gid ay siya uy. Kuno kaling kinsa man siya. Swerte gyud. Og di lang swerte. Jackpot gyud. Sakto gid ay ka uy. Swerte gid ay siya uy. Kuno kaling kinsa man siya. Swerte gyud. Og di lang swerte. Jackpot gyud. yun ana diya pagtuo. Nga iya lang kwarta nga akong kiapas niya. Ingon ana diya pagtanaw nako. Paita. Ay, naunsa man ko eh. Di man gyud ko katuog. Umanunta ko mainom og kape. Ay, maglapad akong uwi ni da. Magpangon na lang ko, Pik. Sa may akong buhato na rin magdukak ko, ha? Ah, kinahanglan kapuyon ko para magduka na ko ug makatog na. Pero, saan lagi akong buhaton eh? Think. Mingaw na palipot. For sure, nagatuog na sa drone si Irene. Akong tawagan si Ryan. Noonhan kong tuwag Tutagbaw tingali sa akong performance kay nakatuog man. Di ka po Wasa ko magdahom da nga. May kaan na pa sa di ko ining asawa. Okay. Madawag ako. Oh. Uy. Anong nanawag pa ni Bayana? Hello? Ari ako, Pi. Di ko katuog. Nunsa ka? Di ko na to schedule. Ay, di man ko katuog, Pi. Ari, anak ko pa. Bakit talaga ako pa? Di ka po ko. Katuog ko na ko. Ganong kikapoy man kuno ka, abi? Basta. Ganong kikapoy ka, uy? Tagulsa man di ka? Tagulsa man di mong Irene? Aw. Kon. Usa, ihihihihi. Pagtarong, ha? Ingon ikaw na kay ganaan ng babayana. Abi sa galing ako. Pero, naapa man eh. Animal ka? Di ka mo ariron. Ako'y mo anadya. Mag-wild ko. Unsa? Uy, ay pabidong ha? Oo, sige. Muna na ako. Pangandam na diya. Andam naman gugugod. Ganina naman. Wala yun eh. Sige. Muna na ako. Mamurulos ako, ha? Ay! Ayaw lang.
Oo, sige, sige. Diretso na ako diha. Bye. Oh, lisura ining kwapo tay. May energy pa ba ko ini? Pero, bahala na. Kaya pa ni. Ka-exciting ini, uy. Ready na ko. O ready na sa siya. Ako dala nang i-aplidaan ka may amputahan. Pero, di lang na ko i-on ang suka. Unyit ni kabutiya. Pakuratan na ko siya. Niyan ako sa pultahan. Okay. Hinayon na ko gabli kay usipya to niya. Makamata sa rin. Talay na ini ilakaw ini way puruloy. Pero, okay na. Ngit-ngit na bitaw. Hinayon ako gabli ang pultahan. Hinay lang gabli. Hinay lang. Hinay lang good. Oh, gana lang igo nga magkakawas. Magtakilay daron. Masirara sa tayo nagbalik ang hinay lang yapon. Okay, maigo na ko ini. Igora. Magkakawas na ko. Okay, nagkakawas na ko. Isira na ko balik. O hinay lang cute kahapon. Hinay. Hinay na to. Wow. Nainanong mayo. Salamat na sira na kit. Muad daw na ko sa kwarto ni Rona. Excited na sa kay ko. Nayabak, kinsa may mamakyong ini orasa? Unsa ron? Patay, nakamata sa irin. Unsa man ron? Kinsa may nag-vacuum? Han? Asa man itong tawhana, uy? Han? Han? Gikan lagi kas gawas? Bitaw no? Galimungawan ko da, Han? Nagtugo ang pultahan sa CR? Ha? Nakatuog na mugod kugod. Unya, sugo sa lawas. Nagkamatkon ko, maong nibangon ko o musiar ron ta. Han? Tuara man ang CR, oh? Oh. Nganong mahigda makagbalik? Ha? Oo, dahil CR. Mag-CR ko. Naunsam ko eh. Pero Han, kinsa mo nung nag-vacuum? Kinsa maron, uy. Kapuset pa. Kuha pagit mo ani si Ryan. Di man tingali itong ani. Kapuset ba, uy. Ay, marag tibati na ko kakapoy ito kagamay. Pero tiwason ko na lang gini. Ako na maginigisugdan. Tiwason ko na lang gini. Angel? Uy, hala. Nganong nag-vacuum ang karo orasa? Nakamata ka sa kasaba? Sorry ha, wa mo ko kumakatog. Nagpaduka ko. Niinom na lang unta kag gatas. Oo, di ay sa. Limutan ako eh. Anak man daay no kung gusto makatug dayon, minom og gatas. Sige, next time na lang. What you kay buot? Oh. What you kay batasan, no? Hoy, nag-sorry na ko ni Irene ha. Ngano? Si Irene ra ba ang imong nadisturbo? Apil na mo tanan atong sorry ha. Ana, sige. Mga tuog na ta. Ikaw, Angel, kung dili gyapon ka makatog, inom og gatas. Okay, boss. Mara na mo isulti ni babayana, Irene? Kanya na bitang hawd ka ini siya. Kay imo mong ginigipaanad. Kasab ini, uy. Ano magbuot man ka? Ang nadisturbo gud ko. Nag-sorry na gani ko. Sige, Irene, kasabi na lang ko. Aron,
Nansa ka? Hala, tanawa dayon ang liog ni Irene, Rona! Ayaw tamo ni Irene! Angel ba? Ayaw na kita ni. Ron, tanawa dayon. Oh, hala, naapadapit sa iyang dugan! Mga pinaka ni Dracula! Oh, sigay mong mataunsa! Angel, ikaw gid ba? Sige na. Hipusan na ng vacuum cleaner og katuog na. Oh, Musa ka na kog balik. Ikaw ro na balik nagsaka. sige, Irene, saka nagbalik dito. Pag-usap ni Dracula! Knock-out tingali to, no? Kay wakman ba naog? Si awa gid nimo Angel. Sige na oy, muuna na ko ninyo. Hala, oy! Kahaid ko ni mo tinanawan ni Irene. Nansa ka? Hay, pastilan. Ayaw na lang kong dinay-dinay dinagod. Galagot ka kay wak ka mapaaki ni Dracula. Pero si Irene, haskang naghanap pinaakan. Hilom ha? Hilom. Masama di ko nimo, kung di ko mahilom. Be, may mahimo ka. We. Sakit imong dughan? Oh, kaluo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.